Kamu mga maguwang ay po nagdaog-daog ay yung mga manghod ay. Kusog ra ba kayo mangdaog-daog ang mga maguwang sa manghod? May kay maguwang madaog-daog sa manghod. Di ka na masakpan ay. Di masakpan na maguwang ay. Dua. Kisagaran siguro na maguwang ano. So maguwang naghugas pa, ang manghod nagdagandaga na la nagduwa na. Muatubang bagyong manghod. Ali ati, ali kuya. Di samot kag kalagot no. Ingnon di ini mo. Ali. Tawag ng bata, ali. Dual bata unsa man kusion di mo galit. Ay ko ay nagduwa. Ay nagduwa naka ako nagtrabaho ko. Wala ka bata. Wow! Idol sa mama, sa inyong buhaton. Oo na nga tugaw, kaya nangugas pa ko. Ha? Maruha lagi sa mga maguwang. Bantay mo, bantayin mo. Dinumdumi, makakusi pa ka na ron kay gamay na siya. 20 years from now, kasagaran maguwang, gamay pas manghod. Ayun mo kumpiyansa, daw-daw sa iyong manghod. Kaya inikadagko ninyo. Taas man na yung manghod ni mo. O niya, makainom-dom na siya. Busi, di ako nimo, itong gamay pa ko. Bawas-bawas sa pinagkalibutan. Pero kasagaran, mas dako pang manghod sa maguwang. O niya, inyong daog-daog inyong manghod. Na, mudagko na, dito kalimot sa inyong gibuhat. Ayaw pangaway sa inyong igsuon. So, ang golden rule, ayaw buhata sa uban, hindi ni mo ganang buhaton kay mga. Kung nakauyon ka sa video nga mo nakitaan o ginahan ka, nakakamabaw sa sunod ng mga videos or mga uploads na ko, follow me on Facebook and TikTok and subscribe to my YouTube channel and then click the notification bell nya kay bawalan po ko kung unsay muhang comment din ha kung nakauyon ba ka uwa aron mas ma-improve na ko akong mga videos. Dahan salamat.